Binati og minahal kong matalumnon. Okay, today is Wednesday. Unya mauna nga po ang kasadya sa Pasko dere sa lungsod sa Matalom, guys. Okay, mauni ang ato ang Matalom Municipal Plaza unya kadtong mobisita o ganahan musuroy dere sa ato ang Christmas lighting. Welcome mong tanan diri, guys, nga mobisita. Welcome mong tanan. Mauni ang update sa Christmas diri sa lungsod sa Matalom. Okay, mauni, guys, nya. Okay, mauni ha ang Christmas diri sa lungsod sa Matalom, guys. Katong ganahan musuroy ha, welcome tanan diri nga mo bisita. Today is December 13, 2023. Okay, okay, katong gutomon, guys, na ay lugawan diri sa Matalom, guys, sa Matalom Municipal Plaza. Madam, tagpilag imong lugaw, madam? Agi mo hangguan, mami? 35, Paris, 50. Okay, samtang musuroy mo dire sa plaza, adun na tayo makan-an dire at bang ni si Jaskuan, guys. Matalom mo ni sa plaza, naranis at bang niya, ugutumon mo, pwede mo kuan dire. Kaon-kaon. Okay, kadtong musuroy ha sa ato ang Christmas lighting dire sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan dire, guys, nga mobisita o musudong kung unsa ka anyag ang ato ang Christmas dire sa lungsod sa Matalom. Okay, Iko Pipi live dire sa Matalom Municipal Plaza diri sa lungsod sa Matalom, guys. Okay, once again, maayong Pasko o mabungahong bagong tuig kaninyong tanan diri sa lungsod sa Matalom.